Christine, ginaingon, nga dili kiti ay maayo sa usa ka daga nga mahilig magtan-aw og sex video. Kay kun way lalaki nga manguyab, mo naman uy mangita og paagi nga makatilaw og langit. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimo mahikalimtan. Wow! Kanindot silang gibuhat uy. Ang babae mo'y nagpapapaw. Dok, kanusa ka ko makasuway tingon anak no. Kanusa ka ha. Wow! Ang lalaki kadako. Nay, Mauna, nakita ko sa imong aparador ang CD nga sex scandal. Unsa man ha? Nagsigi ka nagtanaw anak Christine kung ikaw rang usa din isbay ha? wa mo ko'y lingaw na iti. Ngano man sa kuti ay kut. Di na maayo nga mutanaw ko tingon anak nay. Oy, di na maayo ni mo nga usa ka daga, oy. Ay lang na sa menyo. Api ni nay, kanahan baya ko magtanaw ingon anak. Na, kung mauna, ganahan man kakag-ingon ana, hala, panguyab na. Unya pag menyo aron makatilaw kag langit. Maubagaw, Christine? Gusto na kikang manguyab ka? O lagi unta ka uy. Pero, wa mo kinanguyab na ako. Nga wa masilang uyab ni mo, uy, nga gwapa ka man unta. Bitaw uy. Da, mga amaw sa din mga lalaki dinis ato ay. Ninduta na ba ni makauyab tagaw, uy? Lami, kayo gaw. Sa ato pa di ikaw. Sige na di kakatilaw og langit, ha? Oo, uy. Halos kada adlaw ko sige tilaw gaw, kay ganahan man ko. Ano, ako kahano. Kanus aga ko makatilaw og langit. Kanus aga ha, gawdora. Unsa si Pedro? O gaw, ibog ko no kay sa nimo. Hala, uy. Kupuhan na ba ko ng Pedro kaw? Unya, unsa man gaw? Ako ingon si Pedro nga, mamisita siya nimo ha? Sige kaw. Papamisita Asya na ako kaw aron makasuway na gyud ko kuyab. Dugay na kay ko nangandoy nga makabato no kuyab kaw. Sige, ako ingon si Pedro ha nga mamisita nimo. Mao ba? May mamisita nimo ugma sa gabi. Oo, nay. Si Pedro, nga anak ni Nay Carlos. Oh, okay ra ba ya nga si Pedro? Kwapo man sabda siya. Mao gyud. Yung sa to, mamisita ni Mos Pedro nga anak ni Carlos. Uncle Tado. Oh, magwapo bes ng bata, ah. Yung tanaw ko ng Pedro. Gamay ka ng iya. Una, muna pagtuon ako, gamay ng iya. Kasi papa niya Carlos, gamay masad. Ay, mao ba, Uncle? Oy, pangutan alas nanay ni mo. Nagkauyab na sila sa wapay may magkauyab. Kanas Carlos, maunay unang uyab ni nanay ni mo. Ha? Nay, tinuod ang gisulti ni Uncle Tado? Ha? Sida, tubagan ang anak mo. Ay, onak, paunay tinuod. Si Carlos ang una kong uyab. Pero akong gibuwagan, oy. Human ko makatilaw sa kang angkol ni Motado. Mao ba di ay, Nay? Pero, ampo lang tanga di siya maliwat sa iyang amahan. Na may anak ka di gyud maliwat sa amahan. Pero tanaw na ko ng Pedro, gamay yun na. Paita na ba ng gamay, oy, Christine? Testingin niya. Basta kayo, bati yun ang gamay, bati. Ay, tinuod yun na, anak. Bati yun. Ay, pero suway nilang unas, Pedro. Sige, sugta siya kung manguyab ni mo. Kay buotan man sa nas, Pedro. Karong gabi mamisita na nako si Pedro. Sugod ko kit siya. Kay gusto na ko nga makatilaw og langit. Ay, hala. Hala, may uyog na sa dang saw sa Mumbai. Nawa na. Nagkumbate na sa tingali sila sa nanay og Uncle Tado sa pikas kwarto. Ikanti. Ako miikon inyong giwang ning bumbong. Uy, hala. Daan pala gigit ko. Wala si Uncle Tado. Kataas. Unyakda ko. Hayahayang nanay. Uy, mura magdakadaog og luto.
Pahumot good ni mo, nak. Pahumot siya ko day. Uy, para baganahan si Pedro na ako. Ay, kung magkasinabot na gani unya mo, pagkasal ayon mo, ha? Aron mahimutan ka na sa kinabuhing minyo. Gusto naman ka sa edad ba? Maugit, Nay. Sige, Nay. Okay. Ayong gabi! Mayo! Hala, Nay. Si Pedro, siya na rin. Nalanan, sige, ato dayon na. Padayon na sa may kayda aron magkasulti na dayon mo. Sige na dayon na. Tinood ka ni Christine. Gisugot ako ni mo. Oh, Pedro. Tungod kayo may pagtanaw man sa kunin mo. Ay, salamat. Salamat ka na, ha? Salamat, Indaga. Agay, uy. Gikalitan ako kunin mo kakol. Christine. Uy, ayaw din kay makita ang nanay. Ako, ugma, ha? Manuroy ta. Mag-date ta, ugma. Day, Christine. So, Christine. Uy, ala, Ha? kagamay. Ngano ka, ha? Ha? Oo, man. Pedro, Christine. kagamay. Oh, nalipay ka ba sa itong gibuhat? Oo, nalipay o gamay. Ha? Gamay? Anong gamay naman? Ha? Gamay ra akong kalipay, kaya ang imo gamay raman sad. Day, Christine. Niyasa naman. Ngito rin kikis-gisultin ako. Gamay kay kabiddo, no? Oo, angkol, gamay gid. Nga, o ka ganahe. Oh, ganahan man sad, kay nahigok mamang ko niya. Ana. Ana, magina. Musulti lang ka, ana, ron, kay nahigugmama ka. Wa pa magkakitilaw dako. Pero magkatilaw kang dako. Dako pa ng kang Pedro. Oh, manglaya sa bintana ng gugma ni mo, Pedro. Matay, basitian pa ko. Angkol Tato. Bong pagaw do daw? Ugaw, si Robert na ipok sa dainin mo. Unya, may uyab naman ko kao si Pedro. Unya, gamay makanak ng Pedro. Oo, lagi gamay, pero nahigok mamang ko niya gaw, uy. Unya, ang saman, ako lang malibaran si Robert. Akong ingnon nga, di na lang siya mamisita ni mo. Uy, ikaw yun. Mapapestahan lang siya kao, kaya tubangon ako siya. Ay, salamat. Salamat ni Christine nga imo kong gisugot. Di ka magmahal day. Dako mo day. Nga, taas pa yun. Ha? Dako ka, saan? Ugma, manaroy ta. Magdita ugma ni Christine. Sarap, Christine. Oo, kadako. Christine. O ka na, day. Gisultihan kong by Robert. Nauyap sad mo. Og may naitabo na ninyo. Ay, sorry ha. Sana. Sorry nga nakasako sa itong relasyon. Karon nga nakatilaw naman kas kang Robert. Nga, murag baktin. Imo ra ba kong buwagan? Dili, uy. Dito ka pumakan, Pedro. Kaya ikaw ang akong gihigugma. Gihigugma o kimahal ka ka. Bahalag murag konggo ng imo, ha? Salamat ang tawag ka ni Christine. Salamat ang tawag ka sa mga gugu. Daghan yung kayong salamat kay Christine.